Ngano mabutang man tag ngani? Kay buwa ka ngano mabutang og napkin. Nanay dugo. Nanay dugo. Jagal. Kami jagli mo kon. Hi. Agay nangiti man. Nag mga buwak ni Tere. Ta. Hi guys, good morning. Hi Nay, good morning. Good morning. Das na dia magluto dai si Jang kuan. Inanunan. Nja na ijang pusto nog dahon. Tapos nga di wadot mo ba? Ano lang mag-ano pan? Hinaan ko lutong na nay inanunan kay nga na ijang pagi ijang puston. Di gibaba din suka. Gisa mo nay. Di ko nang suka ahos. Mana kang gipalit gapon guys. Nja. Tapos pa may Gipalit man dai pusto rami. Nay, dahil nagsisiriya, Nay. nang gisalim. Nay, di ni para nagsisiriya, Nay. Good morning, Eliana. Di ba sa Eliana mo ka ginanunan? Di prito ida prito. Sabi mo dai. Dito. Ay, kasama yung mga ito. Saka na. Okay. Nay, tagay ko dari, Nay. Ado sa kakang Bakit? picture. Mabarat ni Nay. Para bala nimo. Na ano na yun, expert magluto ginanunan. Ano test ano? A few moments later. Diya guys, sa luto nagpaksiw ni nanay, magkadyo. Ay, Kami lagi kag sayal. Kinsa man ang sayal. ang pasiri. Sakto na din mo. Sakto na din mo. Ter! O Ter! Hawi rin pitak ang mama dalibi. Pasilot niya. Mato de Miss Juan. Ubos kay di ay nag-request og kuan pansit kanton. Ni mahili na. Tata. Madapli na. Madapli di ba jung? Tapo ko jung. Madapli. Pa. Kau ikaw ra may palit ka. Palit og duha ka pansit kanton di ko mas mamamuban ni Kaura. Ato ila ate at Antonina. Kamaw ka. Kau. Yung namak na, Nay. Ikaw palit ikaw ayo ha. Ikaw ayo ni ate Antonina. Mutaw sila. A few moments later. Yara, naog pansit kanton oh. Tara ka. Yara request pansit kanton ko no. Di kanunay magpansit kanton kay di na healthy ha. Panagsara. Iya. Gas na ani magpalabi ng process. Kaya ba na healthy? Huwag kayo magpalabi, Magko. Hindi lagi pwede. Hindi tanang gusto masunod. Panagsara mo ka og process kay di na maayos lawas. Ha? Hi. Ay, Hala. muli na to si Dama. Mali na. Padapil ka na yung motor.
Tailang ko ang sunflower to. Papadapling ka na yung motor. Tara na ka, una. Kau na. Hindi pa buling-buling ha. Ay. Dugtog kanton. Kau. A few moments later. Hi guys. O may buhat na rin ya. Nanglig. Renbe. Ako. Ito lang pa rin. Dali, dali. Di ba kain mo? May laing makukot. Ay, ko na yung palabi, nga meron ka dahil yung hyperactive din ako. Ay panabi ka di ma-hyperactive ka sir. Ag ako tatire. Ako. Pwede ka kapalabi. Kakag na kakatip. Hindi ko tatire. Paghayos ako sa pants na to dali. Paghayos ka. Hi. Grabe sinawa maghangtang. Landingan mag-aeroplano. Napatuhan yun. May tao guys. At tumenta ako sa mga diyan. Yang udupit ma. Nana po kailang grass. Si Dupit na po. Dupit. Dapat na puno, dapat mo to. Ah, dupit mo kaya mote. Hindi na des kuan. Hindi na des si Brian. Anak ko po siya ngayon lain. Ito pala yung gawatan. Kabang, dali, kabang. Ay. Bang. Daday na ba? Ano bang? Nga din ako maging ato na Ay nga, kung good, kaya daga naman. Ikaw ang daga naman, craft man. Ay palabi yan niya. Ha? Ay palabi. Bang ah. Ako din ha. Ito pala ba yung bati, yung tao. Dali. Ano yan? Ay, sorry. Apa? Muna. Ay. Ali-alian na. Mag-thank you sa kadang nalidig na dali. Yung sinina. Pero pa natin na baka ka mag-thank you na nalidig na. Yung nasa nalidig na salamat. Salamat na naidig na. Ay! Hapit na madabo. Nanaydig na salamat ko ni Miss Aliana na rin tulong kaparisan. Na? Ag mong pang birthday ng Aliana nga kwarta mong gipalit ya. Di mo partner. Da partner. Kasi Aliana, hindi ganahan og mag-short. Ganahan niya pajama. Mali mong gipalit sa imong bihatag na pang birthday. Tulo ka parisan. Tara, Aliana, magpasalamat ka ko. Salamat na naidig na. Love you na naidig na. Nga, karon madum kami sa mong adjuan na tos lang farm. Kay magpalit may itlog. One man guys, di mi murda dun. Anta naman ka? Hindi man tamo na doon. Lagi one. Dali bang. Dali bang. Lai mo igdat ko dali na. Hindi dadala na matug. Hmm? Hindi. Ang kabang. Parang kanya mong kabang. Silos po si Panda. Hali Panda. Panda.
Dali, Panda. Ayos, Panda, oh. Pan! Panda, si kabang di ka. Karang tambukan is Panda, oh. A few moments later. Nagluto din ko kan guys, paksiw. Ano man ginatag hapon. Ito birthday sa anak sa mong gagaw. Hindi ba dadaan may glitson? Walang gipaksiw ron. Kaya guys, mga na naghanglit paksiw. Kumot kadyo among sadaan pa ni hapon. Luto na niyo. Parang humuta. Hindi tayo sa may lamis ang paksiw tay. Ano yun? Ha? Umot. Ano to? Umot. Sakto nagtimpla tay. Sakto ra tay. Sakto rin parat sa kutanan. Nagabira ako magkaunay. Nag-snack si tatay kay hindi pa maroon oras sa tingkaon. Naluto na maghang paksiw. Nailang trails na runay. Humot man kuno kadyo. Di ba nay humot nay? Matong ha? Hindi. Oh. Mao ni sang father dear nagtimo na sang lutong paksiw. Ikaw alyan na. Nagtimo ka ug na. Pagtimo na to. Kasi makarelate og timo diha. Basta tay timo. Dahil napay mamunay. Mamon. Yan na, isa na yung mag-snack. O tanawa ko. Lami na. Mama lagi kay kape. Hindi ka mo kape. Di. Ano man? Buntag naman ang mga gatas. Nay. Ang to Ha? Tawa. Daw na. Darong ka na Valeria. Guys, mang-snack tagpan. Hindi. Bisag bawal mo try ko ginamog kape. Pero bawal din na ng kape. Pero naikag ko. Ito. Nang-snack. Ngapis na nay. Ang staff pa, ang kuan, hindi na kang Paris. Kuan bandari, wa may na umahanaan. Magkankaon kay Iluwan. Digiguan. Inang balik kay ito pa ilang kabihir nay. Ibir. Ang kulto. Dulo. A few moments later. Diyan guys, karon day guys, Eliana. Yan, nag-girl ko kay hapit agad din madaga. Diyan, baon ni siya. Ang tudluan siya guys, sabihan pagbutang sa napkin. Sa panty. Kamaw ka. Huwag na kay dugo na ka puhon. Magbutang kag ngani sa panty. Kamaw ka magutang. Na, ibutang. Na, yung panty. Kamaw ka magbutang. Saan pagbutang sa panty? Kamaw ka? Na. Ang tangan na. Diyan human. Kani mong tangan ni nga nas panty. Tanawat mama. Diba? Tanawat timan eh. Nga naman na panty. Nga nagpanty. Timan niya. Huwag na kay dugo-dugo na ka. Pwede ba minyan sa? Huwag dugo na ka, kamaw na ka magbutang sa mong napkin. Dali, tanawa. Tanawa yan na. Ana na na, kita ka na na, papilit o, tawa. Na, pupilit o, tangtangan na la. Na, hilama, mupilit lang, hilama na. Di ba, mupilit na si Ja? Kami na, lagi siya pagduwa. Diyan na, ibutang lang, daris panty. Ibutang. Ingana, hawiri ingana. Hawiri ana, dana. Hawidi. Na, ibutang ani.
Taro nga, di pwede kayo mataro na naman, oh. Nga maune. Nga nalapurma na, nga nagpurma, oh. Ano, tanawas mama, ano. Di ba, nga naman na, purma. Nga anak. Tanawa lagi. Tanawa din. Ani, nga na, butang. Na mauna to. Waktu na mau kayo, waktu na tarang tanawa rin. Adan abon. Ano tani, tanawa. Di ba, gipapilit na, nani pilit na, di na mahugno. Nga na, magbutag napkin, ha? Hindi na pa, dali. Nakanim, imo yung tanggalin, imo tangtangan na, tanawa. Na, ang gitangtang. Sorry, tantang. Tangtang. Hindi ka ni, yan na. Yan na. Tanawa, ipapilit na. Ipilit na, tanawas mama. Ano, Tanawon? ipapilit. Timan ni, good. Di na tanawon, timan ni. Hindi na tanawa. Nga na si Zay butang kay... Ugma na tanawa. Ang panti na tanawa, nani. Basta isuot ni mo, yung ngani tanawa, porma. Bisa na suuton. Kung nana kay dugo, nanay kuan, nana kay means. Kita kang titatiri, nga nay nagbutag napkin, kanay dugo na. Nakakita, tiri mo nang ipakita, ter? Wow. Basta timan ni ha, ni magbutang og kuan ha, magbutang og ng napkin. Tanawa, oh. Ngano mabutang man tag ngani, kay buo ka ngano mabutang og napkin. Nanay dago. Nanay dugo. Dalan, pamilya sa kasi kay buo man ka nanay hapit na ka magdugo dani. Wawa panda. Dali. Bawaran na panda ma. Ano man? Sabot mo ma. Ayan, sabi naman. Magbutang tag ngani kay nanay dugo no. Dugay say ma, dugay say mauman ma. Basta na kay buo na ka ngano nay nagbutang og napkin para asa man eh. Para asa man eh. Kana? Ngano nagbutang mas mamagnapkin, ngano nagpractice man ka kay Nanay dugo. na kay dugo. Hapit na ba ka magdugo? Si Manny ha. Nga to pagbutang ha, napkin ha. Yan na. Sige, babay na. Bye-bye. Na ang timanan kay hapit ako madaga. Ang timanan kay hapit ako madaga. Ora to, dali. Bye-bye.